Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. God, tabagi in taon ako. Nga mahatag na ko ang akong pasaylong at kaniya. Maluoy ka. Ayaw! Si Taylando karon. Adios, amahang banyaga. Unsa ba kay nahitabo? Dili, si Taylando, gipusil. No! Nang tuti nga rin nga kumusayon siyang pagkatao, Lando? Oh. Kung di patungol si mong kabuang, dili unta kung maingon din ka. Dili. Napasapasa lang may bisan asa. Nabutang ko sa pamilyang abusado o mga pugos. Buot kong mamahimong doktor, opan ilang gipabugos kinako ang pagkapari. Mama Maria, gusto ko mahimong doktor, ini kadako nako. Dili, Franco. Buot ko nga musunod ka sa mga tunob sa imong uyuan nga si Padre Vicente. Buot ko nga mahimo kang pari sama kaniya. Nakasabot ka ba? Ug ang hanggaw nga si Vicente Piltad. Ang hanggaw nga si Vicente Piltad, huwag ka mo consider sa akong kahintang. Wow! Ayaw taon tiyo, maluoy ka tiyo. Maluoy ka. Dili ka, Franco. Ako kang hagbungon sa akong Latin class. Sige na ba? Anong di ka magmahay? Ayaw tiyo. Ayaw. Og ang tigpagaron ingnon nga si Mama Maria Castillo. Ang wag yun mo sabot ka ako. Wag ikapuot ang mamahimong tinabod sa katinigpan. Dagto siya nga ang pagpatunog pari sa pamilya ang makahugas sa iyang mga sa. Why, boss? Unsa naman lang ang ikasulti sa mga tao ni ini karon nga niundang ka sa seminaryo? Apan, Mama. Dili ka na ako, anak! Sinagop ka lang! Busa layas! Layas na Franco! Magimahayag ka, Maria. Puno ka sa grasya. Ang... leche! Nag-ampo ko! Samok! Ma, gusto ka bang muadto sa langit? Franco? Unsaon mo ka ng punihal kay mo gida? May lain pa, Mama. Ako kang patyon, Mama. Maria Castillo. Ayaw! Ayaw! Sukad niya to. Sukad niya to lahi na kayong dagan sa kong kinabuhi. Daw na isama na ko ni Kay. Nga nagtago-tago sa mapintas nga mga mata sa panutya. Apan karon.
Ako na si Franco ang gikadlukan sa nagka mga tao. Avi Satani. Ug kung makita ko ang akong duha ka mga igso, himoon ko silang kabahid sa kong gangarian. Apan kung magdumili sila, ako silang patyon sama sa kong gihimo sa among amahan. Ang kapalaran may bulik yun ka na ako pagayo. Una ka siguro ko. Karon, nagkagubot ang mga madre. Nga nakita ang ilang sinagup nga si Lando. God, kinsa man ka ang nakaako pagpatay ni Taylando. Kinsa man ka. Ay, napaghilak, may Cheryl. Sige, good. Anyway, dali rang mukilam. Magkunta ka rin kanunay. Mag-chata. Total, na may Facebook ba? Dili ba? Apan mingawon kayo ko di mo. Unsaon na lang niini karon. Marisama nga itong gibati, may Cheryl. Promise. Bisang pag di kang gwapa dito, dili o di gid mahitabo na doon ka pulis sa lapit. Dili ikaw rin yun ang anaasa kong kasing-kasing. Batiha. Lagi, promise. Kapoy kayo ang siyo karon na. Ang may pamupawayon ako, aron sa ingon mas kondisyon alang sa laing misyon. Eric, asa man si Dong Ray ang imong manghod. Ambot lang. Nganong imong gipatay ang atok amahan? Ha? Eric! Tungod kay wa si... Ay! Apan imo siyang amahan! Sa ang pagpatay! Balik sa Ginoo! Balik sa Ginoo! Balik sa Ginoo! Oh. Shit! Makalakot. Ganong nahasol man ako. Ganong man. Makalakot. Ganong karoon na himong hagugaw kuriyan ang akong pagpating. Ngigon ka, Franco. Wa sa imong bukabularyo ang paghinak. Wa, Franco. Wa! Cheryl, I love you. I love you. I need you, Cheryl. Amaro, I love you too. I need you so. Kapas pasaragit sa panahon, bay Amaro. Ugwa ko magdawong. Nga mosangpot kita sa ingon ni ini. Apan sa pagkatinuod lang, wa ko magmahay. Tungod kay gihigugma ko man ikaw. Malagsama ra kita, ba, Cheryl? I love you so. I love you too. Makalakot. Shit! Hello. Pwede ba tayong magkita, Premo? Oh, sure. Why problema, Doris? Naunsa man ka? Muna lagi ka. Nakainom, Premo. No problem, Doris. Sige na, bye for now. Kita-kits lang unyata, okay? Buntag naman di ay. Murag nila ka naman di si Nanay Marlene. Wanitaw sa bahay. Maligo na ko. Ay, katugnaw. Ay, musod ako sa kwarto. Aron magkailis ko.
Oh! Premo? Yes, ako kini Doris. Dili ba gusto ka magkikita ka na ako? Mga niya ako sa mga tubangan, Doris, my love. Mao ba? Kung pwede pa nga sa dili pa ito mag-istorya, ako nang pangayon kikan kanimo ang tipaka sa akong nahatag. Hmm? Unsay, buot mo ipasabot ha, Premo? Well, ang gusto kong mahitabo. Kay pag ka pa mangligo, mao nga kon mahimo. Imo ko lipayon karon. Mitchula ay ang life. Mao nga gusto kong excitement, Doris. Premo! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!